ka doon. Vehicular accident ug sunog. Pipila lamang kini sa mga aksidente nga posibleng mahitabo sa matag karon ug unya. Kini nga mga aksidente maski sa atong mga damgo dili nato damhon nga mahitabong kanato. Pero sa mga ingon-ani nga insidente, dunay mga tawo nga gitagala para 24 oras andam sila nga moresponde o mo-rescue sa mga tawo nga anaa sa risgo nga sitwasyon. Gitagala bisan unsa kalisod ang trabaho dili mo reklamo. Tungod kay dunay presyo nga nakaatbang niini. Kini nga mga tawo gasweldohan sa insakto nga kantidad. Dinhi sa syudad sa Cagayan de Oro na ilan namo ang usa ka grupo nga ang tumong mao ang pagtabang sa mga anaa sa alanganin nga sitwasyon, ang mga tawo na nakatagbo og aksidente. Kini nga grupo mao ang Help Rescue 411, usa ka non-government organization nga gipanguluhan sa usa ka doktor. Rescue 411 ma'am, nagsugod kami siya sa ang among medical director. Siya gid ang nagsugod ani o tukod aning organization kay anang usahay makauli daw siya isip isa ka anesthesiologist makalabay sa disgrasya pero sakit siyang buot nga pasagdan na niyang tao dito nga galigid-ligid sa kasakit o galisod kasi ang kinabuhi. So ang iyang gibuhat linaogid siya din matabang. So isip isa ka doktor iyang nauna-unaan ng Cagayan de Oro gusto niya tapangan kung na-discuss siya nga may tabo kung may sakit na isa ka rescue team na 24/7 na mutabang o dali ra matawagan o within pila ra ka minutes makabot sa ka area para mo responde. Kini nga maong organisasyon pinasahi tungod kay ang mga miyembro niini kasagara mga kabatan-unan o youth. Isa-isay kanamo ni John Pagkaliwagan, ang training officer sa Rescue 411 nga dili lalim ang ilang mga gabuhaton dinhi. Tungod kay niagi sila lisod nga training para lang makaluwas og kinabuhi. This is Rescue 411 ma'am to serve a common cause to help save lives. Ay gusto gid namo mutabang kaysa narami sa balay kami mga nurses wala gid mo kabalo nga lisod na gid sa mga nurses karon na mangitag trabaho. So instead magstambay mi sa balay mas maayo ug mas lami siya paminahon nga makatabang og tao kaysa magsigil nagaglambay sa balay din magtanaw TV. That's why we joined Rescue 411. The spirit of volunteerism na sa mua. Pagbisita dinhi sa training center sa Rescue 411 sa 5th floor sa usa ka hotel dinhi sa Divisoria, syudad sa Cagayan de Oro. Naabtan pa namo ang mga miyembro sa Rescue 411 sa ilang special training. Kini nga training gitawag na short board extrication o ang pagluwas sa usa ka tawo nga anaa sa sulod sa usa ka sakinan nga naaksidente. So at first, kung namin na respondan na aksidente, per 411 protocol, una ginamang buhaton is C-spine control na mo. So ang pag C-spine control is done this way. Spine control. So once mag-C-spine control na lang ang victim, kauran din naman din siya o cervical collar. Ang purpose of cervical collar is to immobilize the cervical spine. So, pagtaot. Ay once matandog ang cervical spine, possible may impede diretso ang breathing sa isa ka victim. Pinakataas matod pa ang 10 minutos para matangtang ang usa ka biktima sa usa ka car accident.
cervical collar, shortboard, spine board. Pipila lamang kini sa mga kinahanglanon sa shortboard extrication. Sa among pagtanaw sa ilang training ning bilib usab kami. Tungod kay profesional na kaayo sila. Paspas sila mulihok ug update ang ilang pagresponde. Bisan tuod training nga kini gipakita usab nila kung unsa sila kaandam sa panahon nga dunay mga aksidente. Nibilib pud usab kami sa mga gamit nila. Tungod kay kumpleto kini ug tanan kinahanglanon sa usa ka pasyente ania na kini. Susulod sa ilang ambulansya, nakita namo kung unsa sila kaandam. Dunay oxygen tank, medicine kit, ug daghan pa. Apan dili lang sa ilang mga gamit kami ning bilib. Tungod kay ang usa sa among ikabiliban, mao nga ang tanan ilang gabuhaton walay bayad. Kini man di ay nga mga kabatan-unan volunteer sa Rescue 411. Wala sila gakadawatan nga benepisyo o sweldo. Allowance lang alang sa ilang pagkaon samtang sila ga-duty ang ilang kakadawatan. Ma'am, ang pagtabang sa isa ka tao, dili nimo mabayaran. So, muna siya isip isa ka training officer diri sa Rescue 411. Akong gina-impart sa akong mga trainees kanang inanang spirit na motabang sa mga tao nga nagkinahanglan. Kay ang kalipay dili mabayaran kung makatabang kag tao. Sumala pa ni John nga kaysa sa ilang mga panimalay lang sila ug magluling hayaw. Mas maayo nga moapil sila dinhi sa Rescue 411 tungod kay makatabang na sila sa mga tao nga labaw nga nanginahanglan. Naka-experience ko ginana ma'am na walay kakadawat nga amount pero kada magdagan mi, kada nami respondihan nga disgrasya o tao nga nagsakit o ipang-atake. Muna siyang gapakusog sa among pagstay diri sa Rescue 411. So, muna siya ang among kalipay ng tabang sa uban tao nga dili makabayad. 24 oras nga anias na dinhi, shifting ang ilang duty. Kung dunay motawag, uptik sila nga mo responde. Hinay-hinay na usab nga misikat ang numerong 411. Tungod kay dali ra kini matiman-an. Sa usa ka tawag nimo, diha-diha dayon nga moabot ug mo responde ang ilang team. Bisan espiritu sa voluntarismo ra ang ilang gahawiran. Anda mo alagad ning mga kabataan aron makatabang sa mga tawo nga anaa sa risko ang kinabuhi. Kini usa ka timailhan nga dili usab tinuod nga lahi na ang mga modernong kabataan. Usab pod usab, kini timailhan nga dunay kamatuoran ang katagang, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ako si Joan Tabique, alang sa Isu Karon, Northern Mindanao.